Pre, kanunong ba ka ni Bongbong? Katatong classmate sa una? Kato si Bongbong, pre ba? Kinumdum ka? Oh, si Bongbong? Ay, sus. Katong kauban na to lagi sa college. Sus, purigaba lang. Pagkahambugiro nga tao. Sus, napalitan lang sakinan siyang ginikanan. Hambugiro kayo. Pasikat ra ba kayo? Sa tud anay lang bitaw, no? Sa anay lang ba? High school pag yun, di gumiganan siyang kinaiyana. Grabe nga bata. Hambugiro, hilas kayo. Pamati, gwapo. Sus, ginuo ko. Pagkalaig batasan, sa tud anay lang. Wala ko'y ganan makipag-amigo niya kay laig batasan na tao. Lain yun batasan. Kami magilumilong na gumi ba? Pagkabatig batasan na tao. Ako sa'yo problema na yung Bongbong, pre. No, naginambong na sab. Sa'yo problema niya. Kabalo biya ka, pre? Namatay biya siya, pre. Na heart attack. Kabalo ka, pre. Grabe biya mong memory sa to niya, pre. Butang kito nga tao. Grabe to siya. Kato si Bongbong ba? Ako ma-remember lang, ha. Kana bitong mag-uban mo, tanang mag-care gid sa imuha. Tapos way libog na bata ba? Way libog yun. Namatay na day siya day. Grabe no, sayang nga kayo eh. Anugon basag kayo. Mura magkalit-kalit basag kayo. Huwag ko mag-expect ba eh. Grabe ba? Grabe mo mga memories. Uy, suster, anay lang yun ba eh. Butan ito siya nga bata ba eh. Grabe kay ba eh. Mag-vigil ta ba eh.